So sa ka. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kini sa kalalaki nga taga Banilad, Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Alvon. Dong, kumusta naman imong gi-applyan nga trabaho? Wa pa mong gipay balita, ma? Ay, kinahanglan na gid kaayo ka makatrabaho, nak. Wa na tayo makaon sunod adlaw, ali. Sige lang, ma. Mangita ako pagi nga makakwarta. Mga apply sa kuslain. Bisag unsa nga trabaho, ma. Basta makatrabaho lang yun ko. Salamat, nak. Nadawat ako. Yes! Yes! Nanak ko'y trabaho! Welcome sa company, Alvin. Salamat. Unsa naman sad ni? Palpak na pod? Ma'am, nag-follow naman ko sa instructions. Dili sa siguro ka ingon anak kabugo, no? Kapata ka na kang follow og instruction? Ay, nakibong ng amdisi bay. Inaanak yun siya. Sige lang, bay. Magtarong mo sa kusang trabaho. Para wa siya rason nga masuko. Alvin, ikaw ni bahala ng mga papers, ha? Ha? Ma'am, wa para ba ko Ikaw ni pangita og paagi nga mahuman na nimo tomorrow before lunch. Okay, ma'am. Sam ka, uy. Dawot mo lang ka sa trabaho gihatag ma'am ni mo. Okay na, bay. Kibaw mo sa ko nga kumubalibad ko. Kasabar ay madawat na ko. Or basig, sip-sip lang yun ka. Bay, ay lang lain na pagsabot ang akong pagkugis trabaho. Nakinanglan lagi ko kwarta, maong akong giampingan ng akong trabaho. Bay, bisig kung sa paybahato ni mo, di na ma-appreciate ma'am disi. Baliwa lagi po na niya. Yun na siya kabangtas. Laom ng gabi pero dagkam ko trabahoon. Hasta si Ma'am Daisy ay wa pa mo gawas. Grabe siya kaya makadag trabaho eh. Sige. Padung ko diha. No, anong naghilak ito sa ma'am? Unsa na kayo naitabo? Di lang ko mga tana kay pasay masuko niya to. Mapaulit na sa ko kay ako lang usa ang nahibilin din sa office. Tayo ba? Si Ma'am Daisy na. Huwag pa siya makasakay. Taod-taod mo siya nagatang. Magkawa siya ko sa akong motor. O, atuon ako siya. Ma'am! Tana? Alvin? Ihatod di ka, ma'am. Gisundan ba ko nimo? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Gisundan ko nimo no. Wa ang taon, ma'am. Mapasay pag-out na ko. Unya. Ngano pasakyan mo ko nimo si mo motor? Kay delikado na kayong orasa, ma'am. Og lisod sa kayo isa kay din og taxi. Pero Dali na. sige good. Asa mong kabatod? Niyata, ma'am.
Salamat. Oh, uy, uy, uy. Oh, ma'am! Uy! Ang helmet! Ma'am, ang helmet! Oh, lo. Nisutoy rin po siya dagan. Pasol na ako. Asam tas, ma'am. Nganong din mo ka siya sa ospital nagpatod? Dili! Oh, si Ma'am Daisy. Ma'am, akong... Oh, Wala siya. ha? Kinsa, ma'am? Ang akong anak. Patay na ang akong anak. Ano di siya? Sorry, Alvin. Okay na, ma'am. Nganong ni apawang ka? Akuan ka nang... Kawaon na untan ako ang helmet, ma'am. Diara, oh. Lakaw na. Pauli na. Ay, naluoy ko na una ni ma'am. May anak na di siya. Samot yun siguro kang nilad ang batasan ni ma'am karon nga. Patay na ang iyang anak. Milagruhal gini ma'am ron bay. Liit siya ba? Nga pag-abot niya, igor man niya gilabyan. Pwede na sugo. Mau ba, bay? Albian, ipatawag ka ni ma'am. Ha? Ako? Dili ko gusto nga naay makalusot nga storya bahin sa nahitabo gabi. Oo, ma'am. Oh. Ma'am. Di mo na ka mo leave? Usa? Dili. Dili ka ko gusto mo uli sa bay. Oh, so may ganahan mo, ma'am. Ganahan ka nga malimot sa tanan. Banante ka. Unsa? Magbakasyon ta. Mo-file tag leave. Mag-beach na. O gusto na ko nga, inigabot na to dito. Di ka magpakaroon ingnon. Ayaw pog niyo mong kaugalingon. Pag-enjoy. Magbuhat ang tanan mong gustong buhaton. Sakit kayo akong dugan, Alvin. Single mom good ko. Naring kamot ko. Iatag na ako ang tanan. Gibuhat na akong tanan para sa kong anak ka masakiton. Pero unsay hitabo. Wa na ang akong anak. Patay na ang akong anak. Ma'am, hubog na ka, ma'am. Dali na. Yato hindi kasi mong kwarto. Sige na, ma'am. Katog na. Gwapo hindi ka, no? Ha? Oh, gwapo sa kisya. Lagi na. No, okay na. Hindi ko makatug sa nahitabo ni mo ni Ma'am Daisy. Wangay. Di na siya mawha sa kung nauna. Ilabi na nga. Naibaw ko kung unsa yun ang tinuod niyang batasan. Ipilit niya nga ipakita sa mga tao nga salbahe siya. Kaysa kaluyan siya. In love na ka niya, no? Oh, ha? Spy, sa pwede dugayan mo. Puya, biri yun.
Ha? Manguyab ka na ko? Oh, Ma'am Daisy. Nga naman. Kay nakita na ko kung unsa ka vulnerable. O gusto na ko nga ako may muatiman o mupangga ni mo. Alvon, Please, hatagi ko chance kay ipakita ni mo nga angay kang mahalon, ma'am. thank you. Thank you, Alvon. Yes, hatagan ikaw chance. Thank you, Daisy. I love you. I love you too. 4 years na ang nilabay. O kaslunod namin ni Daisy. Ug so far, malipayon mi sa mong relasyon. Dinhi na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga higalang kaagi ni Alvon nga taga Banilad, Cebu City. Uban sa awit nga yang ipangayo, awit nga nagulahan, patutunguhan. Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Caen o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahawit. I-address lang nining tulumanon, hantumanan sa kahawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sayang kaagi ka ron? Mo kining sa kababay nga nagpuyo sa address sa Malabuyok, Cebu. Hanggang tumatatampo, nagdasangan nga Hana. Will you marry me? Yes! Yes! Thank you. Thank you, Hana, babe. Isaan ako. Di tagid ka pa sakitan. Congrats, Tay! Kamo gid ni Ryan ang para sa usag-usa. Imagine, high school pa lang ta, kamo na. Unya karon nga naa natin mga trabaho, kamo lang gihapon. Unya ang nakanindot, kay kaslunon na mo. Thank you, Day. Asa man plano ninyong pagpakasal? Diniri sa ato sa probinsya, Day, uy. Dinhibagid mi nagdako. Aw, mas mayo hinuon kay ubay-ubay gid ang makatambong anak. Kaysa ato mo sa syudad, unya, for sure, dili magid mo to nga ang tanan anak kay layuan. Maobitaw. Nakadungog kas balita. Unsa man nga balita, ma? Gibalita man ang banda nilang Ryan. Murag ni trending man to. Mao ba, ma? Ako tawagan si Ryan. Mao na, babe. Kaming tanan sa banda. Huwag magdahom nga musikat ba ang video nga among i-upload? Mao ba, babe? Maayo noon. Nalipay ko pa rin ninyo, babe. Oh, babe. Ang nakanindot na gyud kay ubay-ubay na ang napabuking na mo ron. Oh, kung mao na, rising di imong career ron. Pangandoy bigyan na nimo ang banda nga makatukar mo sa laing lugar. Mao gyud. Itubag na gyud sa Ginoo ang imong pag-ampo. Congratulations, babe. Tuod. Fix na kito ang date sa tong kasal pohon? Ay, kagwapa ni!
Excited ka? Oo, day. Pero at the same time, nakulbaan sad ko. Nga no good. Dapat happy lang. Huwag tangan na imong kulba kay makaguba na sa imong big day. Adlaw sa imong kasal karon. Thank you, day, Mitch. At okay na bang shade sa lipstick? Anan, ay mo lang kung may istorya ka dito si Mitch. Sige, Rob. Excuse na day ha. Sige. Unsa man ka nilang istoryahan? Doon na kay problema. Hana, Day nga no, may problema? day. Kalmahala imong kaugalingon ha. Nga no? Day. Dili mo padayon si Ryan sa inyong kasal karon. Iyang gitawagan si Rap. Unsa? Dili yun siya mo ito magtawagan. Nak, gusto na ana. Magduha na kasi mana nga imo siyang gitawagan pero dili man gid siya makontak. Buot ipasabot nga dili gid siya gustong magkasamok nimo. Sakit ka ining gibuhat ni Ryan ako, ma. Wa ko kay bawas ako dapitan na sa'yo. Wa kay sayop, anak. Ayaw basula imong kaugalingon tungod kay dili ni imong sa. Mahal kayo na ko si Ryan, ma. Ngano ka? Kalit maglain akong kabuhi, ma. Uy, tungod tingali na kay sige lang kagkapasaran og kaon. Niresulta na gid na, anak. Ma, wala mo kong nalipong. Hana! Dili maayo nga magpa-stress ka, ha? Nga ano, Dok? You're 1 month pregnant. Unsa, Dok? Recorded by Radio Mo TV. Unsa, Dok? Mabtos ko, Dok. Wa di ka mahibaw? So good karon, dapat healthy foods ng imong kanon, ha? Also, dili maayo nga magpa-stress ka kay maapektuhan gid ang baby sa sud. Dok. Busy at the moment. Please try your call later. Dili gyapon siya matumag, ma. Kon maon na. So good karon kalimti na tong tawhana. Ma. Mao tingaling dili na siya magpasamok, day. Kay nisikat man gid ilang banda karon. Ilado naman si Ryan, day. Ilabi na kay siya may vocalist sa ilang banda. Bahala siya, day. Sugod ka ron. Kalimtan ko na siya. Og mo focus ko sa maabot na kong anak. Day, Hana. Ma, asik di akong papa. Nak. Okay, pilit na lang ko mo ask. Di pa ako mansit ko nga dili ka gusto nga mag-talk ta about niya. Nak.
Dili man tingali sayop kung may baho siya, day. Katungod man as bata. Natural magpangutan na gina kay 7 years old na baya na. Dili pa ko andam, day, we. Day, Hana. Dili ko man na i-doubt niya. Pero sa pagkakaroon, dili pagit ko andam. Hana. Good morning! Hana? Ryan? So, mauna din mong negosyo karon? Oh, nakatigom-tigom ako ato sa una. Moto nga na ako na ako butang og convenience store din since wa man po ko'y kontra din dapita. Ikaw, mayo kinakaw na ako napakag-uli din sa probinsya. Abi na ko na plano mo pa-uli pa din 7 years na sad, sukat nga wa ko mapakita din 7 years na sad. Sukad gibiyaan ko nimo sa adlaw sa tong kasal. Hana, sorry. Maayo na lang gani. Nagpakita ka nga dili na kayo ingon anak ka grabe akong kalagot nimo. Pero okay na ko. Naka-move on ako sa mga gibuhat na ko. Hana. Ma! Namuhi na mikikan sa school. Oh, hinay lang. Hinay lang. Oh. Ryan? Nak, kuyog sa ka ni Tita Mitchell sa sud. Day Mitch, thank you sa paghapit ni MM sa eskalahan ha. Please ako gani sa sud, be. Kinsa day ka? Friend ka sa kong mama? Okay, Day. Sige na, dali na. Adto ta sa suot kay gutom na raba ko. Muita og snacks. Let's go. Okay. Anak ni mo? Oh, Bilay edad? wala kilabot, ana. Hana, 7 years old. Okay na? kinsa iyang papa? Kadagan ba di magpangutan, ha? Hana, naibaw ko nga dako ikusa ni mo. Pero nabuhat na ko tungod kay... Tungod tingali kay batanon pa kay ko atong higayon ha. Ligoyon pa ko. Gusto pa ko nga ma-explore sa akong kinabuhi. Huwag nahibaw ko nga dili enough ang maong rason aron pasayloon ko ni mo ron. Pero Hana, nibali ko nga rin tungod ni mo. Tungod kay gusto kong ihusto nga akong mga sayop nga nahimo diha ni mo sa una. Ryan, Naiba akong dili nga anak kadali, pero unta-hatagan ko ni mo chance. Hatagan ko ni mo higayon nga makabawi sa tanan akong pagkuwang. Kana kung pwede pa, ugwa pa'y nakatag-iya ni mo. naglagot og nasuko kayo akong pamilya nimo. Nahibaw ko. Ug ako na kanang gipangandaman. Pero willing kong ipakita nila ang akong pagmahay, Hana. Buhaton ko ang tanan aron madawat ko nila papalik. Ryan, bilingon anak kasi na yung pagbalik sa akong kinabuhi. Kinahanglan nga i-prove na niya yung kaugalingon nga sincere na siya o ni mature na gid siya, una ko sige dawat pagbalik. Ug nakita mo sa dinuon ako yung pagpaningkamot, ilabi na pagkasayod niya nga may anak na mi. Grabe ang pamawi, ingon man sa akong pamilya. Karon, miniyo na mi, og may tulo na kaanak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga hikalang kaagi ni Hana nga nagtago sa address sa Malabuyok, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga naguluhan, babalikan muli.
Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala, mga sukin ti pabinaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki ka nagpuyo sa address sa Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasangan nga, Magpakasal na ta? Oh, Clara. Total, nanam ko yung trabaho. O, nasa ka. Kaya naman na to, di ba? So, what's up, man? Will you marry me? Yes, Ethan. Yes. Na, samot nga, di mo makibog bata na bay. Kay busy ka sa trabaho, yung Clara po, utrong busy sa trabaho. What na tayo na ba? Dapat manganak, yun mo bay. Try years ang mo suka na minyo. Nya, pagigil mo, kanak bisik usa. Nga libig, maabtan ng puulo na. Bay. Bay, nakulong tayo bagong project manager. O ba? O lagi, mabitaw nga, mag-meeting unya. Hi everyone, my name is Nika, or you can call me Miss Nika, since I'm not yet married. I am your new project manager here. I know exactly how well the company is performing throughout the years because of you guys. I just hope that we continue to do our jobs well. Bay, wapas, Miss Nika, no? If you have any questions or if there's anything that's bothering you, feel free to reach me, okay? Nara ka always akong office. Kamusta ang work, hon? Mas busy ron, Han. Compare sa nilabay nga mga buwan. Grabe ka, self-driven ang bago namang manager ron. Trabaho, good. Mao ba? Mura sa dig sa amo. Tuodan, okay na mga bills din sa bahay, ha? Nabayaran na ako tanan. Oh, okay, Han. Thank you. Bay, dita. Asam ta? Ang libre si Miss Clara na to, isip celebration daw nga, nakuha sa nato ang target sales sa buwan na. Uy, mau ba? Sige. Sige guys, pagpili lang mo nun, okay? Drinks on me. Oh, Ethan. Ano sa'yo gusto ni mo? Bisag unsan lang ako, miss. Okay. Same na lang ta. Yay, bay. Wag na tripan kang Miss Nika na. Boy. Ikalihan to ni Miss Nika ba, ha? Ibiin na ba? Total, imurmang magian ng iyong puyan. Basin o, gipangita na si Ethan sa iyang asawa, uy. Ay, okay na, miss. Okay na. Pwede na ka i-agis imong gipuyan. Sure ka? Oh, sure, miss. Thank you sa paghatod, Ethan. Why sa pa yan, miss? Basi, kailangan ka magkape na sa sud. Ayaw na, miss. Pasinog, ipangitan ako sa kumisis. Mausad. Sige. Thank you, ha. Gikisan ko nimo. Thank you, kiss lang. Good night. Sige, aris ako. Sa? Kikisan ka? Shh! Nayang tingog mo. Madukan ka. Klaro lang. Klaro lang kayo. Niibog rin mo si Miss Nika.
Si Miss Nika, nag-text. Hi, Ethan. Basin available ka on niya. Kuyog later. Uy. Bay. Sino bay? Ha? Wala ba Abi na kog dili ka mo kuyog na ko ron. Actually, miss, wasa ko maibaw kung anong nikuyog ko ni mo ron. Bisag naibaw kong minyo naman unta ko. Ethan. Ayaw ka bala ka. Wala ay nagpuyo din sa akong apartment. Ako ra. Miss Nika. Nika. Recorded by Radio Mo TV. Nadugay lagi karon. Pasensya na, Han. Nag-overtime good ko? Mao ba? Ni kaon na ka? Oh, yes, isan. Mag-ilis na ko, ha? Nya, mupaway na. Nag-text ko ni mo kahapon. Ha? Nag-text ka? Wa mo kinadawat. That's weird. Naibaw kong nag-text ko ni mo. Wait. Pakiton di ka sa kong text, ha? Di ara, Mo na kong gi-text ni mo kahapon. Mo ba? Wa mo kinadawat. Well, anyway. Unsa man? Drinks ta later? Bay, mutana ko ba? Unsa man giday ng inyong Miss Nika? Sa tinuod na ba Mas naka-feel ko spark na mong Miss Nika kaysa sa akong usawa ba Okay ka. Puti masabot. Na-fall ka, Miss Nika? Murag ba Pero sa samang higayon, nakonsensya sa ko sa akong usawa. Yung saob na ni mo, ha? Nga, di mo pwede Miss Nika kay minyo mga do. Mangita na niya kung timing ba Ako siya sultihan sa tinuod. Ha? Mo bakasyon kag duha ka semana ko yung si Naomi? Oh, Ethan. Basin, ganan ka mo kuyog. Ha? Ba ako busy kaayo ka. O gali ka makahimo. Gisawayan ta lang ka. Lagihan, busy kayo. Pasensya ha? Okay rahan. Nakasabot ko. So, enjoy mo knowing me dito ha? Thank you, Han. So, sa ato pa, 2 weeks date ang libre ron? Yes. Sa ato pa, masolo ti ka within 2 weeks. Ede, sulitan tinig maayo. Sultihan ni mo imong asawa bahin na to? Nika. Tungod kay nakonsensya na kay ko. Unsay buti may pasabot, ana? Last na lang pa nakita ko to. Kaya gusto kong undangon tani. Ethan. Sorry, Nika. Pero sayop kini atong gibuhat. Ilabi na kay minyo ako. Ug ang pinakasayop pa gyud. Ilabi na tungod kay doon na ako yung na-feel mo. Ethan. Nahibaw ko. Unsay naibaw ka? Nahibaw ko si mong pagginuang nako, Ethan. Tungod kinakabasa ko sa mong text sa imong babae. Clara. Next week,
Di na ko ni mo makita pa din eh. Ha? Unsay buhat ni mo ipasabutan? Nakakita na kong laing trabaho. Ug muuban ako ni Naomi. Oh. Ang tinuod. Nagtuo ko nga naaginipadul nga natong kami niyon, Ethan. Pero nasayop ko. Tungod kang tinuod. Dili ko straight, Ethan. O sa nang pagkahibaw na ako nga nagbinuang ka na ko, mura kong naibtan og tunok. Mura bag, dili na kinahanglan nga mangita pa kog laing rason aron buwagan ka. Tungod kay gihatagan nimo nako. Oh, Ethan, tumboy ko. O mas maayo tingali para nato nga undangon na lang ning tanan. Nasya kay ko sige confess ni Clara na ko. Nagkabuwag gid mi og ako na ibawan nga nagpuyo sila ni Naomi nga iyang amiga sa una. Ug sa laing bahin, nagpadayon ming nika sa among relasyon. Og dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kato mga higalang kaagi ni Ethan nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit garikulahan di na muli. Ang mong kaagi gibuhatan no doa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamusta mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Yadres lang niining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Talamban, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Rizzo. Dali, sige no. Sugtan ako. Huwag pagit ka maluoy na ko. Gusto ka nga, sugton ti ka tungod lang kay naluoy ko nimo? Ayaw lasad. Hunya? Naamag ako'y mapaabot. Naa. Inighuman sa tong graduation, diha ti ka sugton. Tinuod? Lagi. Sige. Magpaabot ko lang adlaw. Congrats na to, guys! Dali, congrats. Congrats, Pod. Katong imong giingon dali. Tinuod, no? Yes, tinuod to. Gisugot na ko nimo, ha? Uyab na ta. O, Rizzo, uyab na ta. Woo! Thank you. Ha? May uyab na ka? O, ma. Gisugot na gid ko ni Dali. Ay, ipalailaw niya kun iyanak. Oo, ma. Naibaw ko nga makauyon gid kaniya. Mayong hapon, tita. Maayong hapon sad iha. Kagwapa man di ay nimo. Kamaugid kang mamili, nakda. Ako pa, ma. Dali, manihapon na ta. Nalipay gid ko nga nagkasanabot na mong mama, babe. Buotan ni mong mama, babe. O, bilib kayo ko niya nga
Nakaya niyang magpadako ninyo sa imong mga igsoon. Bisan og buwag na sila sa imong papa. Mao na taas kay kog respeto ni mama. Kay nakita na ko iyang mga pag-antos. Sukad nga ni BS Papa. Babe, Mga ako, babe. Di gid ko musugot nga maparehas ko ni Papa. Di ko musugot nga akong mga anak magdako nga way amahan. Di ko gusto nga mapareha ang akong mga anak nako. nahibaw ko ang dili na mahitabo. Kay dili ka pareha sa imong papa, babe. Lahi ka og tarong ka. Salamat, babe. Gani haram ning sig panawag si Baytami. Hello, bay. Lamay! Oh. Ilang karlo na ko nga nagsigig panawag ni Moy, karon pa magigakatubag. Busy kay ko eh. Nganong dayon ta? Ay, naunsa. Nauli na ko sa Pinasoy. Kaslunan ako. Ha? Tarong eh. Lagi! Magkita ta ha sa bachelor's party na ko. Ikaw ang best man sa kasal. Brad! Brad, igo. Pakalitan mas tani mo eh. Kalitan ba? Nagsige lagi kong panawag nimo. Sa dito pa ko sa US. Ha? Karon pagi ka nakatubag. Nga nabot ako sa Pinas. Pero anyway, don't panic. Mag-enjoy na lang taron. Na yung mga babae nga atong gihire karong gabi una. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Taga nagbabay ang igihayo ni Biktami. Kung saan mo kay batio ni Tali, no? Waraw siya din. Mas mayog. Ako na nandito siyang pahibaw ko. Way problema na ko, babe. Sure ka? Lagi. Dako ko og salig nimo. Nahibaw ko nga, bisan og palibutan pa kag mga babae diha. Magunahon na lagi hapon ka nako. O gusto pa, gusto na ko nga mag-enjoy ka diha. Salamat, babe. Cheers! Cheers! Brad, nakoy paila-ila nimo. Si Sally. Sally, ako ang best man. Si Raiso. Hi! Hello. Cheers! Cheers. Ini batas akong uwi. Diba? Asam ko. Ang gano'n naghubong ko. Sally? Nganong? Good morning. I-offer ka na ko gabi nga. Ikaw na lang may mahatid akong pauli. But, sobra na gid siguro kakahubog na nakatuog ka diri. I had fun last night. Sorry gud kayo. Nakatugos ilang Tami, nahubog ko. Wa may problema na ako. Basta next time, pagbilin sa imong kaugalingon para makachat pa ka nga, dili day ka makauli. Sorry, babe. Nagiliti kay kusong kibuhat. Nakasa ko ni Tali. Ug bisang gamay man lang, wa siya pagdutan ako. Akong gigupa ang iyang dakong pagsalig nako. Unsa may akong buhaton? Sigurado ko nga, di ko niya mapasahilo kung mahipaw siya. Ako na lang yun taguon, hangtod sa hangtod.
si Sally nimo. Oh. Ako gatagan sa imong number kay nako na siya ituyo nimo. Ha? Nga naman ko na, Brad. Aw, wata lang yung tawag. Mabdus ko. Unsa? May umaabot akong anak. Sa umina ko. Di na rin ako matako Italia ang tinuod. Pakasli siya. Babe, pasilaw ako. Ihatag dati ka niya, Rice. Pero babe, di na ko siya mahal. Pero siya mo'y umaabot ka inahan sa imong anak. Og dili ka gusto nga magdako ang imong anak kaway amahan sama nimo, di ba? Oh. Dali. Kalimtan na nato ang tanan bahin nato. Dali. Ha? Magpakasal kas babae nga wa ka masuhito? Oo, ma. Ang ilang nga pakaslan ako siya kay ako may nakapamabdos niya. Bisan og dili ka magbalipayon? Oh. Kinahibaw ko mga mauni sakto. Mauni ang angin buhaton. Wa mo ko ma-in love ni Sally pero panggaon ug mahalon ako ang akong anak. Mao nga akong isakripisyo nga akong kaugalingong kalipay, ma. Raiso. Sakit. Grabe ka sakit nga wa na si Dali nako. Ug na-realize na ko nga mahal gid ko niya. Kay gisakripisyo niyang iyang kaugalingong kalipay para sa kong umaabot nga anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka na mga higalang kaagi ni Rizzo nga taga Talamban, Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagulahan unbended knee. Maong kaagi gibuhatan ni duwa sa radyo ni Carol Marie Kain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaniyong tanan ng mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Nina. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. I need you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Mandawi City, Cebu. Ang atong tatampo nagdasingan nga Nina. Recorded by Radio Mo TV. Top 2 ko sa klase. Yes! Ako din balitaan sila si Mama at Papa. Unsa? Top
Taptura ka? Ma. Naunsa naman ang taong kanina, uy. Nag-usik-usik lang gid mis among kwarta sa pagpa-eskwela nimo. Anong taptura man? Unsa man naka-bright yung top 1? Nga wa man gyud ka makatupong niya, ha? Kung moro na ikaya ni mo nina, mas may paog balhino na lang ka na mo og public eskwelahan. Para di mi kinahanglan mo gastog dako. Mao na. Kay di magyud ka pareha sa imong ate nga magtarong sa pag-eskwela. Magbinugo magug ka. Ma. Day, sakto na. Inom sa og tubig, oh. Kapoy na gid kong sabot sa tinuod lang, te. Marigwa na lang ko'y gibuhat ni sakto. Para nila, pulos na lang yun sa'yo akong gibuhat. Pero kung ikaw gani, grabe kayo sila makanagdaig ni mo. Day, ayaw lagi dibdib ba ang gipanulti ni mama o papa? Makaingon lang ka, ana. Kaya man ikaw ay giingnan nila. Lain-lain tag-abilidad, ay. May mga butang nga, di ko makahimo pero kaya nimo. Nasa mga butang nga kaya nako pero dili ka makahimo. Salamat kaayo, tiha. Wais pa yan, oy. Ikaw pa. Pinanggagod kaayo, di ka. Congrats, Day! Naka-graduate na gid ka. Salamat, te. Anya sa man, ganahan kang muuban ako sa syudad? Sige, te. Manangit ka ni mama papa. Dili, Pa, nagkinahanglan tagtindira sa tong hardware. pero pa, gusto ko mo trabaho sa syudad. Dili lagi nina. Ma, o sabi na yung purpose sa iyo pagpa-eskwela na ako. Kung sa atong tindahan naman ko magtrabaho. Ay napagdaghan pa pangutana, uy. Dili, ma. Panahon na sad siguro nga kung gusto mo'y matuman. Permi naman lang kamo. Permi na lang ko niyong butan. Kung kasi gusto ninyo, mo'y matuman. Ayaw pagsulti ana nina. Tinuod bitaw pa. Ngano? Kano sama mo ni Oyo nang gibuhat sa usa ka butang nga kontra sa inyong buot? Pagpanganak na ko nimo. Unsa? Sobra na sila sa mga magpapa. Sa sinugdanan pa lang yun ay wala silang gusto na ako. Mas may pagbulayas na lang yung kutini. Ug dili na ako mabalik hangtod sa hangtod. Recorded by Radio Mo TV. Okay ra gyud ay nakasabot ko nimo og welcome permi dinhi. Salamat eh. Unsa na may balita sa imong mga gi-applyan? Naingon raman sila nga manawag ra sila na ako, ti. Pero wa pa man. Ay sige lang uy. Mas maayo sad nga wa pa kay trabaho. Ha? Nga naman? Mo bakasyon ta. Ako'y bahala nimo. Nindota ni nga resort, ti, oy. Mao gid ay maka-relax gid kaita dinhi. Salamat guys pagpangga na ko, ti, ha? Ay sus, ikaw pa. Sweet sa rin yung nagsuon ay. Kagwapo. Giyon sa nimo pagkahibaw nga managsuon mi. Betaw. Nga mga tao nga moingon gani nga muramig dili igsuon. Gwapa akong ate samtang ako. Wapasan. Mamay pati ninyo. Ako na si Anton. Hi Anton. Ako si Nina. Og siya si Atiwana. Nice to meet you.
Kagwapo ni Anton, uy. Dili mo ko mahimutang. Ganahan ko nga, mas makailapagid niya. Pero, mamauli naman dayon mi ugma. Bugawas ko. Basi makita ko siya. Mangayo ko siyang contact number. Kunta ka lang niya ko, ha? Sige. See you soon. See you. Sige na kong text ni Anton. Wa man ma-reply. Ay. Oh. Siya na siguro karon. Oh. Ang ako din gi-applyan. Oh. Dawat na ko! May trabaho na ko! Yes! Wow! Good news na, day, ha? Maugit, te. Og ako, day, nasa ko'y chika ni mo. Unsa man na, te? Nakahinom ka ni Anton? Katong nakaila na to sa resort? Oo. Nangayo man siya number na ako. O niya, nagsigimig text-text. Nanguyab siya na ako. O unsa? O niya, gisugot ni mo. O, day, uyab na mi. Nga siya tiwana naman, sad. Siya na lang yung permi. Siya paboritos na ng tao. Huwag siya may gipili sa ko. Akong mahal. Na-inlove na ko ni Anton. Unsa? Na-inlove ka ni Anton? Marag, na-love at first sight ko niya, te. Sorry, te. Infatuation na ng imo. Okay ra. Nakasabot ako. Pero sige lang, te. Mawala ng pagbatia. Paningkamutan na ako. Salamat, day. Nina. Oh, Ate Wena? Ang ano naghilakman ka? Nagbuwag namin ni Anton. Unsa? Nagbinuang siya na ako. Niya sila ing babae. Pero mahal kinako siya, Nina. Nahibaw ko. Pero te, dili na deserve ang sama ni mo. Tarong kay ka. Mas maayo tingali kalimtan na lang ni mo siya. Nina. Oh, tinuod niyo ako nabasa. Si Anton ang nanawag. Hello? Nina, pwede ba tayong magkita? Sige. Asa man? Sensya na ka. Kainom ako daan. Okay ra, oy. Nakasabot ko. Nasakitan na gid ko nga. Nagbuwag mi ni ate ni mo. Ayaw na pagmaoy, uy. Si ate gani, muraragwa. Wa na siya pakini mo. Oh. Sorry ha, pero mauni tinuod. Nahibaw ko nga sakit. Ay. Anton, nalooy ko nimo. Akong isaad nga, naara ko permi para nimo. Andam kong maminaw. Salamat, Tina. Maayo pa ka.
morning, Nina. Kasi yun yung nag-text na ako. Siya naging may mag-una-unag text na ako karon. Kasmiling ka sa akong manghod. Base nag-uyab-uyab na ka ha, nga wa ka ni sulti na ako ha. Wa, ti uy. Ay, kuan di ay, nakoy out of town for 3 days. Ikaw say, bahala din sa bahay ha. Okay, te. Ha? Mo ani ka sabay? O ra ba si ate? Mao gani. Uy, masugro. Sige, good. Nina, salamat niya. Daigid ko ni mo balibaran sa kong mga gusto. Ikaw pa. Uy, ano nag-anam kag paduol na ako? Gayakan ko ni mo. I love you. Unsa ko niya? Ate Wana? Wala. Gawas, Anton! Gawas! Natin may relasyon, hawi na. Ex na ko si Anton. Ngano man, te? Ikaw ba may pwedeng malipay? Ha? Wala masakitan lang ka anak niya. Dili na tinuod. Dili buhato ni Anton akong yung gibuhat ni mo. Kung mo na, layas, ug ayaw nagpakita na ko. Ha? Adi ka mo puyo uban ako? Oo. Gipalayas ko ni Ate Wena, good. Kon. Sorry, Nina, pero di pwede. Unsa? Di ba ita uyab? Wala ko obligasyon ni mo. O kung nag-away man mo sa imong igsuon, imo na problema. Okay lang po na. Hayop ka, Anton! Hayop ka! Wa ka dawata. Mong nibalik ka. Di, sorry. Nasayop ko. Nabutan ako sa mga maayong gipakita niya na ako. Sira ba ko ba yung nagpa-feel na ako kay importante ko? Tug special ko. Pero bakak madi ayong tanan. Nina, ikaw ang pinaka-importante para nako. Mahal kay ti ka kaigsuon ta ka. O dili ta ka ibaylo ni bisan kinsa. Ikaw ang akong kinabuhi. Muna yung una Silo ako, te. Swerte kay ko, kay bisag nakatumong kong ginikanan nga dili ko pinangga. Pero naamang po ko'y mag-uwa nga mahal kaayo ko. Og dili ginako siya ibaylo sa bisan kinsang lalaki. Nihinalang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan, kaagin ni ang taga Mandawi City. Sa awit ngayang kipangayo, awit kalahan, I need you. Ang mong kaagin ito sa Carol, sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining